TV station outside Metro Manila. News, views, fun, on demand. Now streaming live. In an age of rushed headlines and distorted truths, there must be news that stays exact. No bias, no spin. This is news straight to the point. Fast, fair, on the dot. And now here is Anadel Sabas de la Riarte. Maayong hapon, kini si Anadel de la Riarte o kini ang Balita on the Dot. Sa hinapos nga buwan karong tuiga, mahumanagyod ang Cebu City Medical Center subay sa bag-ong gianunsyo sa mayor sa Dakbayan sa Sugbo. Paninguhaon sa kagamhanan sa Dakbayan nga maigo sa target date nga December 2026 ang konstruksyon sa CCMC gikan sa ikaupat ngadto sa ikapito nga andana. Sa kontrata, moabot og 700 million pesos ang gastuhon niini nga gi-award sa Dakay Construction and Development Corporation. Maon usab sa syudad nga mabutangan na og equipment ang maong tambalanan sa pagsulod sa Enero tuig 2027. Posibleng mobalor kini og 300 million pesos apan hangyoon sa syudad ang DepEd nga abagan sila nga makabaton sa gikinahanglan nga mga hospital equipment. Maukadto ang balita sa alas 2 at ang iyang dugang pang mga balita karong alas 4. Kini si Anadel de la Riarte o kini ang Balita on the Dot.